ang mga pulong dili gid na siya kasaligan, gawas kon ang pulong gikan sa Ginoo. Mao nang kung magsigil ang tagamit og mga pulong nga gikan ra gid sa atong tawhanong origin or sinugdanan, maglalista. Di ba? Og inyo rong tanawon ang social media, nagsigi og kinihaay, bahin ng impeachment, madayon ba, dili ba, pulos mga pulong nga mga nindot kaayo, legal, unsa pa na diha, political nga mga pulong, mga opinions, na asay uban nga nagkinihaay tungod sa pulong nga kaniadto iyang gisulti mauni niya karon ibaligtad na, gidaot na sad niya katong iyang gisuportahan sa una, mga vloggers gipangkiha tungod sa pulong niya. Ang mga pulong sad sa mga government officials nato gipang-criticize pod sa social media. Lalis hastang pulong pari, lalison, labaw ng pulong parishioners, ano? Lingay imong tupad, inakasaligan ng imong pulong, inakasaligan ra na imong pulong. Mao na. Kung dili gani pulong sa Ginoo, maglalista mo na pag-ingon gyud diri sa kuan, pag-ingon gyud sa mga apostoles nga nakakita ni Hesus, nakita na mo ang Ginoo. Ingon dahil Tomas, tuo ba kung kuninyo? De, kum tuo. Wala. Pero tinuod ba silang nakakita? Owa. Tinuod. Uy, tubag. Tinuod, oy. Walang dito si Tomas. Pero tinuod silang nakakita. Pero nganong di man mo tuos Tomas? Kay ila raman gutong pulong. Ilang pulong ba? Beki kamo din heron, kinsa ninyo ang nakakita gyud Ginoo, tasa kamo. Beki. Porting jutaya. Onya inigpanabi ninyo didto. Inigpanabi ro ninyo nga naay Ginoo dinhi sa Santos nga misa na kay mutuo. Basigwa. Kay bisan gani ang nakakita, wa man ganito ho samot na gyud mo nga wa mo day mo'y klaro. Bagadto na ko dito sa Amerika, una ko diha sa ni stopover ko sa Hong Kong pagka June 2, abot ko alas 10 gabi ni alas 4 na sa hapon pagkasunod adlaw pizza 3 sa ato diri nga ning sakay ko padong nangadto sa Dallas Fort Worth nga kuan Texas nga airport. Pila to ka oras biyahe mo padong sa kaning sana Hong Kong, mga 3 ka oras nya ngadto sad sa kuan mga 16 ka oras kapoy kay Lincoln. Pag-abot nako didto gobot dayong mga tao. Hala, ni ana gyud ang atong nakit-an sa kuan, Facebook ug sa YouTube. Hala pa di na gini Facebook, di na gini YouTube. Nayuban mo gakos, nay mo aksyog-hawk, likay lasad ko. Nay mo lamano, ana, niya bisan des eroplano, nay mo kalitingon, you are familiar. Nako, bitaw. Father Robert, hala, kita na gyud ko. Nituo na sila nga tinuod jud kuno di ay nga naay Father Siano ubod. Abi nilag AI, uso bi anang AI. Dito kusog ang AI dito, hasta mga sakyanan dito operated by AI kanang mga Tesla. Nakasakay na ko dito, way gunit-gunit ang manubila, sige ra siya dagan. Masuko pag imong diktaran siya, pa mo diktar nimo. Mga inana ba? AI ba ko? Dili. Pero kanus aman sila nito nga niadto ko. So, salamat sa taga Dallas,
Texas, Houston, Texas, kana mga eryaha diha o mga kasilinganan nga mga lugar, mga cities nga nangadto ni sugat nako sa Sparks, Nevada, dito sa New York, sa Sacramento, sa Cerritos, Merced o sa Fresno, California o daghan-daghan pang mga nearby counties, no, mga niadto sa nisugat. Salamat kay nilang tanan nga inyo kong giampingan og nauli ko ron din hingabuhi. Pero ay nilang sad mong salig kay August 5 biyaan na tamo. Nasa ron paabot sa ang ato mga kaigsuonan nga territorial parishioner sa Compostela. Nagsige na sa lagingon, tinuod yung kaha nga si Father maanhi dinhi sa inyong paminaw, tinuod dili. Nya ang taga dinhi sa Sililoan sige sa gingon wa na online na taan eh. Mo na dili man ta maglinayo ay ngano man ang ako magong parishioners duha man ni ka klase na ay territorial na asay online. Ang taga Compostela dugay na natong nahimong online parishioners sila. Karon mahimo ng territorial parishioners. Kamo sa dinhi, unom ka tuig mo nako nga kamo akong mga territorial parishioners. Pero daghan kayo itibok kalibutan online parishioners. Og bisan asa ko i-assign, nagpabilin mo nga akong mga parishioners. I will never leave you. Di ba? Tanawa, wagin mo malipay. Nagsige na mamog-ingon. Gasige na mamog-ingon nga hinaot untang madali na nigbiya din. Labi na tingaling mga lectors o sakristan, lipay kay sila. Salamat ng tao. Di na mao na, no? Unya unsa may atong connection nga nahimong tinuod. Ang number 1 yun kanang slot. Pag-abot na ko dito sa Amerika, daghan kay nila nagsigig hisgot og slots. Nasa iyo ba, wa pa kahibaw kung say slot. What is that slot? Ana ba? Ako ra ba sa di kay ko ka-explain sa in English na wagin ang kuhalini kayo. kanang slot. Nga naman, tungod sa atong pagsigig palit og slot, nilambo ang simbahan sa akong pamaagi sa pag-alagad na alagaran ako ang mga parokya nga nangayo na tabang labi na gid dinhi sa ato. O moadto man kus Compostela, padayon ra gyapon ang mga slot. Og para ni sa simbahan, dili ni para las Compostela, para ni natong tanan. Sumagod kita dinhi sa akong unom ka tuig dinhi, kanira bagong parokyahan mo atong gidapatan sa atong mga kolekta og mga slots, dili. Sobra sa 20 kalaing mga parokya dinhi sa Archdiocese, outside sa Archdiocese, atong gibahinan sa atong mga kolekta. Ug dako gani kay na nato yung dungog nga kita nahimong dakong kabahin sa pagpangulikta nga gigamit anang Kapilinya de Fatima nga famous na kay karon nga naa sa San Remigio, ang atong ikaupat nga replika sa Portugal nga Kapilinya outside the world niya sa San Remigio. Dako kay tag role diha nga nahimo ng tinuod karon. Ingon ana sa ato pa di ay kun mosulti ganita nga kita ni tuo ta Ginoo, nakakita ta Ginoo, pamatud-an nato sa atong gibuhat. Muna ningon si Jesus, ako tinuod kong nabuhi. Sige, hikapa ko. Moingon ta tinuod tang nagtinabangay. Tanawa ang atong parokya dinhi nga ato karong nabuhat sud sa unom ka tuig nga nagkuyog ta, di ba? Mahikap ninyo, hikapan ng bangko, bago na. Hikapa ba? Hikapan ning atong mga salog, bago man ni. Kanang atong atop, kanang ato dihang mga stained glass, bago man na. Bunga man na sa atong paghigugma ay pinaagi ng slot. Hikapan ng bagong kumbinto. Di ba? Lahos nga tos roof deck. O makamao pa kang mulakaw, ato man na. Di ba? Kita man na nagtinabangay, ato ang Kapilinya, hikapa.
ang ato mga sitiyo kani mga balay nga atong gitukod nga mga 100 pila na nagkabuk 139 na kabuk atong natukod nga balay, 12 na lay kuwang para makumpleto ang 61. Magsugod na sa takaron kay na naman tayo nakolekta nga sitiyo ni abot nag 1,141 ka slots. Mga atong tapakpakan ang nagsitiyo. Musugod takaron aron sa dili pa tapos ang akong term dinhi karong August 5, mahuman unta ang remaining 12 ka balay. Atong homnon gyud ha. Adi mo mahuman? Palit pa mo tag 100 raman gud ang slot niya. Ako lang ning i-update niyang ubang mga slots karon tingaling Sabado kay karong Domingo musugod na ta sa atong bag-ong slot for my lifetime. Dadto na nako ngadto sa Bauno na nako ngadto sa Compostela. Ana. Mao na nga mugaan ang atong kinabuhi. Di sa kumusugot nga ang pari nga mapuli nako dinis Father Moyne Lapa maproblema. Dadto na tong problema. Dadto na kong problema sa akong kinabuhi. Bahala siya maghimo siya giyang problema dinhi. Pero anad man sa nas Father Moyne may kay na siya. Digin mo magmahay ana. Kalimti na lang ko ninyo isipin yung territorial nga parish priest. I-focus ninyo ang Father Moynel kay may sana siya. Tagay siya higayon, may sana. Pero o gusto gyud mo daw-daw nako, usaraman ko ka lungsod. Nara mas pikas no, pwede ra mo manuktok dito. Padre na kay kaon diha. Kana ra bang mangayog kaon nato dinhi ato mananganlag mga Jesus. Ako ganingingnan ako mga staff, biyaan ta naman mo. Hala, pagsuwat lang niya mo, mahimo na sad mo mga Jesus dito. Jesus sa Compostela. Mga igsoon, mao gyunay una nga kamautang muhatag og konkreto nga translation sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Sa dihang si Tomas nakita na niya ang Ginoo ug iya nang napruibahan na hikap na niya nituo siya. Apan niingon si Jesus, mas bulahan tong wa mo tuo, awa ka kita apan mituo. Pasabot, mas exciting nga i-translate nato sa buhat ang pulong ni Kristo nga dili makita. Haron kita na mao'y mahimong makita nga timaan sa pulong ni Kristo. Gilingya imong tupad. Lingya ba? Ingna sugod karon. Ingna. Sugot na kog imong kulatahon. Ingna. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo. Gipaantos man siya, mao bitaw iyang mga samad. Mao man to nga musugot ra di ay ang tinuod ay nagpuyo sa pulong sa Ginoo, musugot ra og pasakitan, musugot ra sad og yaw-yawan. Dato kayo ang mga kasagaran, mga tao nga akong nakita dito na himalag nako dito sa USA nitong akong usa ka buwan nga kuan. Dato in a sense nga kun atong i-convert ang ilang kahintang dito nganhis ato, halangdon gyud sila. Daghan man gyud sila kwarta. Pero ubay-ubay gyud nila ang miangkon nga stress in town kay silang kinabuhi. Father, salamat sa imong pagbisita kay nakuhaan among stress, makakatawa mi, malingaw mi. Ana, nya karon nibiya nako, stress na sad ta sila. Pero di sad tanan. Nasa uban og kinsa may dili ma-stress didto nila. Kanang di gyud mo reklamo pag-antos. Na mo say pipila dito nga di gyud mo reklamo pag-antos. Nasa uban masyak, inighatag na kog talk, nya moingon din ko antos lang. Ayaw mo apply anang divorce, bisag kulatahon mo, antos lang. Ana, nako mo na inyong batasan, mas stress gyud mo. Magdepresyon gyud mo, magsige ra gyud mo inom anang tambal. Mao bitaw. Kaya nga naman, di mo antos. Lain nga pag-antos, nga kinahanglan gid nato makita sa mga taong nagtuos Ginoo, kanig yung pagbiya sa sala. Mga batanon,
Karon didto og dinhi pulos gihasol aning sala. Labi na gid nang sa mga batan-on kanang premarital sex. Antusi in taon ninyo mga batan-on nga di lang gyud mo maghinikapay samtang uyab pa mo. Dako ginang pag-antos ni agi sa kuana kanapo ko kauyab sa una. Ana hikap sa nuto na ko ginagmay ang uban pero ginagmay lang. Antos lang yun. Ay jog lahos atong peligro na kayo kanang kuan lang ba kanang butangig boundary. Antos yun na siya. Kay paras mga manag-uyab nindot maginang hikap, layog-layog, labi na nanay mga motor karon mga batan-on bisag way rehistro, way lisensya, may nak mo drive og motor. Nindot man jud kana angkas-angkas, unya angga-angkas nga uyab mubo kay short, niya gas sleeveless ra, gas spaghetti ra. Nindot man kay na para sa mga manag-uyab. Pero ang bunga ni ana dili sayon, wa pa mo'y mga trabaho, wa pa mo'y stability. Unyang mga anak mo adto i-deliver sa inyong ginikanan nga daan na sang naglisod. Unyang masakit ang inyong mga anak, ang inyong ginikanan mo hanukan sa tanang problema, apil pa usahing pari. Oh, labi na gid ang inyong mga ginikanan suod-suod din ni simbahan, ari man gyud pari mo yang ngo. Moingon dayon ko, sige kog awhag nga ayaw lagi mo anang premarital sex. Kay wapa mo mga andam luoy kay bata nga mahimong produkto ana. Nya karon maapil na hinuon ko. May pag puslan man magkuyog ta. Adi sagoy, dili ko ana. Mao na awhag gina nako antos ta ug anha makita si Kristo. Ang gugma sang tinud-anay mutubo gina dihas pag-antos. Mo na ang manag-uyab nga moantos aron ma-maintain ang purity, ma-maintain ang truthfulness, ma-maintain ang kanang gitawag og commitment to each other in godly way. Mutubo ginang gugma nila. Ug naa sa koy nailhan didto og dinhi nga nagbuhat ana, jutay lang. Pero nindot kay sila tan-awon. Nindot kaayo. Pero kanang nabiktima sa sala, nangadaot yun mo na matud pa sa atong unang pagbasa, wala nay hintil, wala na say mga Hudiyo dihas Ginoo. Ang tanan nga nabag-o muantos na para mawa ang sala, mo practice na sa pulong sa Ginoo, mahimo na tang mga managsuon usa ka katilingban. Ug mao nay atong pangandoy naot unta ang atong mga politicians hunongo na ni nila ilang sala, kapoy kay sigig kuan, gasto kay ning ilang mga sala karon. Siging lalis anang impeachment nya tungod lagi anang confidential fund nga naas Vice President's Office. Unya ang dagko kay mga confidential funds nga naa sa sobra 500 ka mga opisina sa atong gobyerno kuno wa hisguti. Kapoy kay naon para nato ba maghiusa na ta kay kapoy gasto pa. Dako na ba kay itong utang, hapit na mo 17 trillion. Saon pagbayad ana. Kay karon ga sige naman sila declare short na kunutas budget, utang na sa ni. Nya 16.5 na kuna trillion atong utang. 17 trillion saon na lang mo 18 trillion saon lang ana. Nya naa na gigasto anang ilang lalis, milyon mo nang gasto ana. Impeachment, milyon gasto. Mo nang grabe kay ning sala, makapastress ni nato. Aron way sala, maminaw tas pulong sa Ginoo, mutuo ta bisag dili ta makakita ang ato nung paningkamutan, nakita mao'y mahimong makita nga testimonya sa pulong sa Ginoo.